Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon karong adlaw gihandom sa simbahan si San Philip Neri. Uban kaniya ihalad ta sa Ginoo ang ato mga panginahanglan, ang mga pagampo alang sa kahusay ug kalinaw sa atong tibuok kalibutan labi na sa nasod, ang mga pagampo sa atong mga igsuon sa kaayuhan sa mga balatian, sa maayong pagbiyahe, sa pagpangita og trabaho, sa panalipod kahusay ug kalinaw sa matag panimalay. Busa mga kaigsuonan, mangayo kita og pasaylo sa Ginoo, ang mandam kita pagsalmot karon niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako uyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makigagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios, wala ka muhulong pagpasidungog sa mga alagad nga makanunayon kanimo pinaagi sa himaya sa kasantos. Itugot nga maluluyon nga ang Espiritu Santo magpadilaab unta kanamo niadtong kalayo nga milagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing ni San Felipe. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan, ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung ano sa ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo, nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga musunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingon, kaayuhan kundili alang kanino. Kini mga butanga na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa, andama ang inyong salabutan. Pagpaubdang kamo og ibutang ang inyong paglaom.
Diha sa grasya nga ihatag kaninyo inig padayag na ni Kristo. Pagmasinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan sa Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awit ang Ginoo ug pagkong awit kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang iyang tungkamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balang bukto nagpahibalo sa iyang kaluwasan. ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran niyang gipaya ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinot alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipay ng Ginoo kamong tanang kayuta. Sikit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayi. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Ginoong Jesus, awit sa pagpagdaing. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Jesus. Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan o misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na, og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak
o sa mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat sa ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma. Bisan tuod og lutoson siya. Og sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan nga nahiuna karon maulahi og daghan karon nga naulahi mahiuna. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong ebanghelyo sumpay ni adtong ebanghelyo nga diin ang usa ka dato nangutana kang Hesus kun unsay angay niyang buhaton aron nga siya makaangkon sa kinabuhing dayon. Gingnan siya ni Hesus nga tumana ang mga sugo. Unya ang dato miingon nga gituman na nako sukad pa sa akong pagkabata. Unya karon ingon si Jesus usa na lay kulang. Pauli sa inyo ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Unya milakaw ang dato nga kadto bitang masulub-on kaayo. Nakakita ang mga tinun-an. Unya mingon si Jesus pagkalisod gayod mga anak nga musulod sa kinabuhing dayon sa usa ka dato. Unya masayon pa sa usa ka kamilyo nga mulusot sa lungag sa dagom. Mingon ang mga tinun-an, kinsa ra man di ay maluwas. Unya mingon si Jesus in verse 27 nga ang kaluwasan dili mahimo sa tao kundi mahimo kini sa Dios. Ug si Pedro mingon karon sa atong ebanghelyo, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod kami kanimo. Pedro was asking, kinsa man di ay maluwas nga ang status ang kanabitong ang pagtuo kani adto ang kaluwasan depende sa imong status sa katilingban, social status nimo. If you are rich, they believe that you are blessed by God and you are assured of your salvation. Apan sa teaching ni Jesus, it is not that way. Nga ang imong status is not an assurance for you to enter into heaven. Ang imong wealth is never an assurance. Sa manay giingon sa Ginoo nga kinahanglan aduna kay pagtan-aw, aduna kay pagbati ug aduna kay paglihok buhat sa pagtabang sa mga kabus nga nagkinahanglan nga naa sa atong palibot. So ang atong mga status sa kinabuhi, akong status pari, inyong status nanay, tatay, politiko o sa mga title nga ato, imong status doktor ka, mayaman ka o whoever you are, kidili siya assurance nga makasud sa gingharian sa langit. Kay una, ang salvation cannot be bought by your status, by your wealth, by your profession. Ang kaluwasan is a gift from God. We are all saved not because of who we are, but because God loves us all. Kunya, ang kaluwasan kay gasa manis Ginoo, kitang tanan giangay ta. Way gipili ang Ginoo, giangay ta pagluwas sa kamatayon niya diya sa krus. Angay ta tanan. O kay giangay man ta tanan, nakadawat ang tanan sa kaluwasan. Now, ang kaluwasan nga atong nadawat kinahanglan atong puy-an. Atong puy-an diha sa atong kinabuhi karon. So mao na nga posible nga dili ka kasuod gyud sa langit. Nganuman because you can be lost sa kalibutan. Pwede ka nga mawala sa dalan padung dito sa kaluwasan kay ang imong kinabuhi giluwas na tuod ta pero wa man nimo gipuy-an ang grasya sa kaluwasan nga gihatag kanimo sa Ginoo. Sama sa gasa kitagaan nakadawat man tag mga gasa pero ang gasa nga gihatag nimo wala nimo giampingan, nadaot ang imong gasa naguba kay wa nimo giampingan.
The same po na sa kaluwasan. Si Jesus, iya natanggi luwas tanan. Offer niya ang salvation para natong tanan. But sometimes, wala nato gi-care o wala nato giampingan ang maong kaluwasan. Busa pag-abot nato dito sa atubangan sa Ginoo, according to the teachings of Saint Paul, mingon siya nga, all of us will give an accounting of how we live our life samtang ni atas kalibutan. So mo na mga igsuon nga, ang atong new status, we are saved. But you have to live the grace of salvation. Dili kay kung karon mutuo kas Ginoo, luwas na ka forever. No. Ang salvation gihatag ni Jesus, that is once and for all para kanato. Apan kita nga gihatagan sa salvation, mahimong kawad-an niini tungod kay wala kita mag-amping sa grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Mo nang moingon si San Pedro sa iyang sulat sa first reading karon. Sa ingon sa ang atong pagkuan, ang atong ikaduhang reading, pagmasinugtanon kamo sa Dios og ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Kinunua, pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. So mo na karon nga kita nga nakaamgo nga gigasahan natas Ginoo sa kaluwasan, kinahanglan di ay ang atong kinabuhi atong puy-an ang maong kaluwasan. Unsa nga mga buhat huna-huna nga sukwahi sa maong kaluwasan nga gihatag kanato sa Ginoo, mao nay atong paningkamutan sa pagpahilayo, paningkamutan nga dili na nato mabuhat. Sa maning mga buhat nga sukwahi sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, ang atong for example, matapobre, example, ang atong mga korupsyon sa kinabuhi, corrupted values, act of monetary corruption, o uban pa nga mga sala nga nagbabag kanato aron sa katapusan makaangkon kita ni ining kaluwasan nga gihatag na ni Jesus. Gihatag naman ni sa ato, pero posible nga mawala nimo. Kay tungod kay wala nimo giampingan ang maong grasya sa kaluwasan. Usa mingon sa San Pedro, pag kinabuhi kamo, unsaon pag kinabuhi sa mga giluwas sa Ginoo, dili sumala sa kalibutanon nga sukdanan, kun dili sumala sa sukdanan nga iya sa Ginoo. Kay ang pagkinabuhi nga matarong mao ang hulagway sa kinabuhi nga balaan. Manindugtang tanan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga pinaagi sa iyang anak nagtudlo kanato sa pagpangalagad sa uban. Magampo kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga sa kanunay buhion sa simbahan, lokop sa tibuok kalibutan ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang katawhan nga anaa sa panggamhanan ug sa pagnegosyo, moisip sa ilang pagpamuhat nga matuod sa pag-alagad alang sa uban ug dili sa ilang personal nga kapuslanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluanon ta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga nasod
diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagsangka ilabi na ang kahimtang nukleyar o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Nga ang tanang katawhan makaamgungan nga pinaagi sa ilang pagpangmuhat ug sa ilang mga pagampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Nga makakaton kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyupilo ka momod mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa pasayloan sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. O Dios nga makagagahom sa tanan dawata kining mga pagampo nga gihalad sa imong katawhan nga masaligon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga nagahalad kinimo sa gasa sa pagdaig aron sunod sa panig-ingnan ni San Felipe, kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag og himaya sa imong ngalan o sa pag-alagad sa among isig katawo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kinimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Felipe Neri, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan sa amo, Pinaagi sa imong krus, upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o giha kaniya, gihatag anha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya
hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong Amahan sa paagi nga gitudlo kayod sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo manalangin harian, ang gahong ang himaya, ang usahang tulan, Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalak. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kaming nakakalawat sa langit ng kalanon, nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe, maghidlaw unta kami kanunay sa mao nga mga kalanon nga sa tinuoray mao'y naghatag kanamo sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kaninyo. Ito ko ang inyong mga ulo pangayo kamo sa mga grasya sa Dios. Makagagahom nga Amahan, gitawag mong imong katawhan, kaya pagtambong sa bangkete sa Eucharistia, ibubo kanila ang imong panalangin. Nangamuyo kami nga kining adlaw, mamahimong adlaw sa panalangin alang kanila, nga abundang grasya ilang maangkon. Panalanginin sila mga paningkamot karong adlaw, o himua nga sa kanunay sila kapanalipdan sa langit ng gahom batok sa mga dautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, lakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.